pamalandong. Sa atong nadungog karon nga ebanghelyo mga igsuon, daw nagsentro kini siya sa ato ang spiritual journey. Ang atong lawig diha sa atong pagtuo nga espirituhanon. Nga susama kita mga igsuon sa mga dalaga nga gisgutan sa sambingay ni Jesus. Unya ang nindot kay nga pangutanan ni mga igsuon, nganong dalaga man ang gigamit nga imahin sa maong sambingay diha sa pagpaabot sa Dios. Nganong dili man ulitaw? Dalaga nganong dili ulitaw? Tungod kay bisan sa atong panahon karon mga igsuon, ang ulitaw man jud maoy mangita, dili siya magpaabot. Lain po kay tan-awon kung ang dalaga, di ba? Ang dalaga maguna-una, okay ra gud siguro pero murag malain ta. Mabitaw na ang skandalo ng mga parokyano nato. Kung ang mga dalaga musakasakag kumbinto, unsa man mo nang alaay kay tan-awon magpaabot ang ginang mga dalaga. Di gyud pwede ang mga laki magpaabot, sila ang mudasmag, sila ang mangita. Nganong dili mapod gigamit ni Jesus ang mga inahan? Babae man na. Tungod kay ang inahan mga igsuon, na naman sila'y bana. Kisa pa may paaboton. Kabit? Adi pa. Nganong dili man pod bana ang gigamit nga personahe ni Jesus? Tungod lagi kay nanaslay pares ang asawa. Nganong dili man pod byuda? Tungod kay ang byuda mga igsuon, arabay mga byuda siguro din nakasinapi na sila adunay pares kaniadto. Nganong dili man pod mga tiguang? Tungod kay nakaagi na jud pod sila. Hinoon, naadjud po yung mga tiguang nga bisan og hapit na magsentenaryo ang edad, nangandoy gyapon makumpleto. Adyo raman, pagampo raman diha. Kini siya mga binati ko mga igsuon, gigamit ni Jesus ang dalaga tungod kay siya mo'y nindot kay nga simbolo sa pagpaabot sa iyahang pares, sa iyahang pamanhunon. Siya mo'y best representation of waiting sa iyahang mahal sa kinabuhi nga kining tawana kung maabot siyang kinabuhi mamahimong kompleto ang iyang kinabuhi kay lagi doon na siya'y pares. And secondly, ang dalaga usab mga igsuon nagrepresents ni siya natong tanan. Kitang tanan nagpaabot ta ni Jesus nga maoy mo kompleto sa atong kinabuhi. Ug mo hinungdan mga binati ko maigsuon nga mangandoy kita nga musimba, mangandoy kita nga ipakita ang atong pagpaabot madto kaniya, mahigugmaong pagpaabot aron pod ma-feel ni Jesus nga sa iyang pag-abot He is welcome. Sa balikon, ang dalaga gigamit tungod kay mao ni say best representation of waiting sa iyahang pares. Sama kita nagpaabot sa Ginoo. Ang problema lang, di kita paybawon. Kaya kung paybawon ta nga ugma mabot ang Ginoo, sigurado ko na mabuot ang gitag kalit. Dili na siya natural kanang pakalitan ta. Dapat kita mismo kumbinsido sa pagbinuotan, pangandam sa pag-abot sa Ginoo. Second point mga igsuon, nadungog na to sa ebanghelyo kining lana. Ano sa man mo makita og lana kaning oil? Ang lana ang ipasabot ni mga igsuon mo ni siya magsilbing gamiton aron musiga ang mga suga. Ang lana nagpasabot siya sa atong ebanghelyo. Dili na siya pwedeng ikapaambit ngadto sa uban. Nadungog masiguro ninyo na ay mga 5 kadanghag nangayo og lana sa ilang kauban nga 5 ka maalamon nga dalaga, wa gis na tagae. Nagpasabot siya mga igsoon nga dili gid pwede ikahatag. Kay ngano man ang nagpasabot ining lana, mao ni siya ang ato ang internal preparation. Internal goodness nga dili nimong ikapaambit sa uban. So ay ragot, nagtuo man jud ko nga kamong tanan nanimba karon dinhi, mga buutan man jud mo. Di man jud mo ka mao mamakak. Kamong nanimba karon, di man jud mo ka mao mangluod. Di man jud mo ka mao manglibak. In other words, mga buutan. Pero kanang inyong pagkabuutan, mahatag ba na ninyo sa inyong isig katao bisan sa imong kaugalingong anak? Dili oy.
Mo na gitawag lana nga dili pwedeng ikapaambit nimo. Ang lana, ang atong pagkabuutan, himuon nato ni siyang inspiration alang sa uban. Nga mamahimo kitang magsiga kanunay aron ang mga tao nga napagngan sa ilang kaayo, sa ilang kabuutan, ma-inspired. And kung magsiga kanunay ang atong mga suga, ang atong pagkabuutan, di kita maglisod o di ta lisod pangitaon sa atong Ginoo. Mo ni siya ang hagit nato kanunay mga igsuon kay karong panahon na makapamutan na ta sa tong kaugalingon. Kung maabot karon ka ang Ginoo, am I ready? Ma-feel ka sa Ginoo nga welcome siya. Kita ra jud ang makatubag niya na mga igsuon. Subo palandungon baya no nga dunay amahan, buutan kaadyo. Pili ang asawa, bati-batasan. Pili po na to balihon. Pili po nga ang mga anak, buutan kaadyo, na ay mga ginikanan, badlungon. Dili na mahatag sa anak ang iyang pagkabutan. Kuhaon iyang kasing-kasing, kuhaon iyang huna-huna, ihatag sa iyang amahan, dili. Mao na hinungdan mga binati kung maigsuon, magpasiga kita sa atong pagkabuutan aron sa nguniana daghan ang mga kasing-kasing masindihan. Mo ni dakong hagit nato mga igsuon kay sa Jesus iyang gipaklaro, pagtukaw kamo, be vigilant kay moabot siya sa panahon nga pwedeng wa nato damha. Mo ni siya kanunay hagit nato mga igsuon aron sa nguniana makaingon ta ba nga kinsa man gitong tinuod nga excited nga mangita og pares nga naghatag kaniya og kompleto sa iyang kinabuhi. Atong hinumduman mga igsuon nga gihimo kita sa Ginoo, kitang tanan primarily gigama ta sa Ginoo, mga maayo kitang tao. Pero naunsa naman ta karon nganong atong tuyoon man pagpaong ato ang kaayo sa usang pagihaman pinaagi sa atong mga sala. Kanibitang tuyoon na ito og dumot, kanibitang tuyoon na ito di na ito tinggan, anang dapita mga igsuon, gihurot na ito ang atong lana. Mo hinungdan, nga dili ta musiga. Bantay ra gudin jo, kung di na ta musiga, makitaan pa baka sa imong kontra, dili oy. Ang makita niya, sungay. Parehas ang musungayan. Dili ang kaanindot sa imong panagway. Mo ni say, unta maghagit ka natong tanan. Kay ang balikon sa Jesus, di siya magpaibaw kung kano siya maabot, pero sigurado siyang moabot. Atong pangandoy unta mga igsuon sa panahon nga maabot ang Ginoo, makaplaganta niya nga nagtukaw mismo ang atong kasing-kasing andam. Aron singon ni ana, di ta mawadan og paglaom nga maabot gayud ang Ginoo. And hopefully, ang atong pagpaningkamot nga magsiga kanunay ang atong pagkabuutan, doon na di ay kapuslanan. Atong iyampo, naamon dyo'y mga tao, o basin kita mismo, nakaamgo nga murag, di na kita makitaan sa Ginoo, kay ngit-ngit na kaayo ang atong kinabuhi. Pwede karon atong sindihan, mangandam kita sa atong kaugalingon, nga bisag ni sukamot kita karon tungod po sa atong kaugalingong nga sala, sa atong garbo, sa atong kaugalingong nga pagbati, nga atong gibitbit hangtod karon. Unta ato siyang pagmon kining mga dautan nga pagbati aron musiga na usab ang atong pagkabuutan. Hinaot unta mga igsoon.